Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Quid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tusibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigalangan Lunes pizza dos na. Buwan sa Pebrero tuig 2026. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbaga mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga higala. Hapit na mo retiro unta nga pulis. Patay kini human na dasmagan sa usa ka bus nga dipasayrohan sa Dakbayan sa Naga kagahapon sa buntag. Straight to the point. Labihan ka duguon mahigala sa unang adlaw sa buwan sa Pebrero mga sukitig paminaw. Doon na mga higalay usa ka pulis sa HPG mga higala nga nagda sa iyang motorsiklo sa Highway Patrol Group ang nadasmagan kini sa series bus. Patay mga kaigalaan. Straight to the point. Samtang sa Mindanilla, 8 ka mga tao ang naangol human kini gidaro sila sa usa ka multikab nga gimaniho sa usa ka barangay kapitan sa poblasyon Ward 2 kagahapon sa kadlawon. Straight to the point. Kung sabay na hitabo in taon ini mo ang kapitan mahigala kapaspas ba sa pagpadagan? Mura mago may prino-prino mga higala. Tagaanta sa nagpagtagad dubutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dito sa Dakbayan Toledo niya magtiayon anha magtulganan sa ilang tricycle og magparking daplin sa kalsada gibanggaan kini sa usa ka dump truck hinungdan sa pagkaipit og maayo sa maong magtiayon. Straight to the Ato point. sa nitagag pagtagad dubutaga mga higala sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang konsehos Dakbayan sa Sugbo nagtinguha nga ma-review ang tanang nga quarry og hauling permits sa mga bukirang barangay ning Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. I-review gyud na ang mga quarry ha. Astang sa probinsya angay ma-review ang mga sukid tig paminaw. Kay dunay mga quarry operations kung mabantayan nimo dunay mga bukid, nag-quarry dito sa babaw, nay mga balay sa ubos, ka mga way batasan mga higala. Straight to the point. Kadarig pagtagad lubutaga sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to So the ang point. konsehos Dakbayan sa Sugbo nagtinguha pag-review ni ini kini human na obserbahan nga padayon nga dunay howling activities sa barangay Binale human sa insidente sa usa ka landfill nga nikala sa 36 ka kinabuhi. Straight to the point. Nagata sa pagtagad butaga mga kaigalan sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. samtang atong balikan mahigala si Vicente Soto mga sukit tig paminaw kay wa pa ta mahuman ni ini mga higala kay naunsa ba siya nga wa makauyon sa desisyon sa Supreme Court nining kasong impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Nasagmuyo siya suko sa Supreme Court, iyang gisaway ang Supreme Court ug unya dili paigo mga kagalaan ingon siya nga dapat kuno nga magchatcha na ta. Kay wa mga higala matuman ang iyang gusto unsaon pagdesisyon sa Supreme Court, gusto na siya nga usbon ang konstitusyon. Straight to the point. Matod niya ang ayan na lagi kuno ang charter change. Wa gaba. Kinis Tito Soto mahigala ambot. Pagkabata siguro ini mga sukit tig paminaw ug mapildi nig duwa mga kahigalaan sa Batulata, ha? Og dunay pangayoon sa ginikanan nga di mahatag murag muligid ni. Hasta sa mga duwa-duwa apil pod, do na may panahon nga modaog dunay mapildi. Karubutaga tagant tanig pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Kaya the ngiyang point. pagkakomedyante sa Itbulaga, gida sa Senado. Tagantarig pagtagad lubutaga mga kaigsunan sa atong pabanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dugay na mga higala nga dunay planong charter change. Panahon pang Ramos, panahon pang Gloria, panahon pang Irap, panahon pang Pinoy. Hangtod mga higala, wala tuguti. Kay kuyaw-kuyaw mga sukit tig paminaw og aduna unya charter change. Basin di na manaog ang presidente. Straight to the Karon point. pa gyud panahon ni BBM
nga ang senior ni BBM 20 katuig nga nagdumala sa Pilipinas. Padong ni dive ang Pilipinas. Straight to the Karon point. gusto si Soto mahigala nga charter change kuno. Tungod lang kay wa mahigala makauyon sa desisyon sa Supreme Court. Aon sa main tao na si Vicente Soto mga sukitig paminaw. Timan why bisag usang abogado nga senador nga nisupak mga higala sa desisyon sa Supreme Court. Straight to the Sa point. duha ni kapunto mahigala, una suko sa desisyon Supreme Court, ikaduha gusto siyang magchatcha. Hasta ang iyang pre-tempore nga si Senator Ping Lacson ingon nga angay tahoron ang desisyon sa Supreme Court. Sa tupawa mo kuyog si Lacson ni Soto. Labot mahigala sa pagpanaway sa Supreme Court sa desisyon ini sa kaso mga kaigalaan nga Duterte versus House of Representatives. Straight to the Labaw point. pangwa mo sunod si Lacson sa planon Soto nga chatcha. Nagatanig pagtagad lubutaga sa tububan-uban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, sugda na karong adlaw sa House Committee on Justice ang unang hearing sa duha ka impeachment complaints batok ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to Kay the point. tuana na refer na mahigala ngadto sa Committee on Justice, House Committee on Justice, so sugda na ang deliberation karong adlaw. Straight to the Station point. lang gid mo sa tong sibianan kay sugdan karon ugma i-discuss na to unsay na hisgutan sa House Committee on Justice din hilang exclusive sa DYHP RMN Cebu ang atong pagpatimaw sa mga issues mahigala sa gaan nga pamaagi. Straight to the point. Samtang sa pikas kabahin mga kagilaan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni pasalig nga nagpadayon kini sa pag-recover gikan sa nasinati ning diverticulitis. Straight to the Ni point. minus ang timbang niini human gipaubos sa soft diet. Straight to Kay the point. galugaw-lugaw lang kuno mga higala. Naglugaw-lugaw na lang usa mga kaigalaan si BBM mo nang ni ubos ang iyang timbang apan matod pa kumbati ra kuno siya mga higala ining iyang gipaminaw. Straight to the Kini point. guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.